Ang salakit dumdana mo, dili na mag-usap kami. Ikanapulog duha nga istasyon, ang pagkamatay ni Jesus. Nagafirma kami kanimo, Kristo, kung nagadayon kami kanimo. Tungod kay sa imong balalang Diyos, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Humani ini sa Jesus nga sayod nga ang tanan natuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan niingon. Giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo. Ug giingasa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, mingon siya. Natapos na. Unya, mibuko siya, ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pamalandong. Usa ka tulukibon kaayo, nga pulong ni Jesus. Sa atong gibasa karon nga Ebanghelyo, mao gayud ang pulong. Giuhaw ako. Yano kaayo nga pulong. Apan lawang kinigdulot, matagusa ka na to. Giuhaw ako sa imong pagpangga o pagmahal nga maoy, makabugong sa imong kapangot o kasilag ka na ko. Giuhaw ako sa imong mainitong pag-alagad sa mga tao nga kabos o nag-antos tungod sa kapit-us sa panginabuhi. Giuhaw ako sa imong makanunayong na paggahin o panahon sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Giuhaw ang Dios sa atong pagbag-o sa kinabuhi diha kaniya. Giuhaw ang Dios sa atong pagpakatinud-anon sa Pangulo sa atong gagmay Kristiyanong katilingban. Giuhaw ang Dios sa pagpasanayloay sa mga pamilya nga nagkabangi o sa nagkabulag nga magtiayon. Giuhaw ang Diyos sa atong kayusahan, isip katawhan ug simbahan sa Diyos, sa pagsaksi, sa pagtuo, o pagsangyaw ngadto sa tanan. Pagampo. O Jesus, diya sa imong pagbitay sa krus, wala gayud nimo panambalinga ang kasakit sa imong gibati. Ang kaayuhan sa katawhan hinuon, ang imong gihunahuna, ug nangilaba ka ngadto sa mahal sa pag-ingon. Amahan, pasayloa sila. Kining panag-ingnan sa lunsay nga gugma, gikinahanglan namo kaayo, ingon, pahimangno kay sa makadaghan, nagdumili kami sa pagpasayo nga itong nakasala, ug nakalapas kanamo. Natagi kami og kasing-kasing nga mapasayloon, sama sa imuha. Kalisang, masabtan namo ang pamuyo, nga puno sa gugma, mao'y pagi sa pagwagtang sa kalisang o kaduol, pag-abot sa kamatayan. Amahan namo naka sa mga langit. Pagdaigo namo ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginariyan. Matuman ang imong pagbuot, din sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na ang kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan na sa ang bunga nga tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ngayon sa sinugdan karon sa griyapon sa mga katuigan nga tanan. Amen.